Gitigom sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office ang tanang mga Barangay Disaster Response Team. Gawa sa linog ug bahagi apil usab ang pagresponde sa mga hulga sa kahapsay ug kalinaw. Ang report ni Alan Domingo. Gipanglantawan ining panahon sa ting-uwan ang baha nga masinati din usa sa mga katalagman nga gipangandaman sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Apil usab sa gipangandaman ng linog ug sunog nga may usas isyu nga gituki sa Gipatawag at tigom sa CCDRRMO sa tanang mga barangay responders. Nangunay mismo si Ministro Archival sa pagatubang kanila diin gipadayag sa mayor ang angayan nilang pagabuhaton. Gipadangat usab sa LGU ang isyu sa tubig nga dili magpasagad paggamit tungod kay ang katawhan ang magbayad nini. Samtang ipadayag sa chairman sa Disaster Response Committee, Councilor Dave Tumulak, nga gi-inventory usab ang mga personnel nga daling makaresponde sama sa mga health frontliners. Ato silang gi-meeting para sa pag-remind ngadto nila nga silang tanan kinahanglan mag-conduct pod og disaster preparedness sa tanang mga sitio. Moabag usab ang mga barangay responders sa mga security guards sa pagpatuman sa kapsay ug kalinaw. Kini ilabi na sa pagsumpo sa posibleng away sa mga gang o grupo sa dakbayan. Ang ato ang mga barangay disaster-based responders, gi-oblige po sila pag-assist sa ato ang mga security guards ug sa ato ang mga kapulisan, pag-monitor sa mga gang fraternity-related sud sa ilahang barangay. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.